Ang kalipay nga gisaad ni Kristo, mga igsuon, kalipay nga walay makaagaw gikan kanato. Nakasuway na mo ang kalipay nga di gyud pwedeng masagulan og or di gyud madisturbo og laing tao? Kasuway na mo ana? Kana bang lipay ka nya tamparoso din ka sa imong bana nya lipay ra gyapon ka? Di gyud mawa ba ang maong kalipay? Kasuway mo ana? Lipay ka kay na-promote ka sa trabaho, pero pag abot nimo sa balay, nagpasad-pasad sa ilang mga butang imong anak, wa pa gyud klaro nga mga tuman sa sugo. Di ra gyud ka masuko, kanang dili ra ka makuan ba, di na ka madisturbo. Kasuway mo ana? Awa mo kasuway? Kanang lipay kay ka kay nipasar ka board exam, unya nasakit dayon kag cancer nga stage 4, pero di jud ka maguol, lipay ra gyud ka. Kasuway mo ana or gusto mong musuway? Ha, gusto mo? Ah, nawa, di ba? Ngano man nga wa man ta kasuway kay ana or jutay ra man ang nakasuway? Tungod kay ang maong kalipay nga gihatag ni Kristo, kalipay nga bunga sa atong pag-antos. Ang tao nga andam muantos, maoray makabaton ni anang maong kalipay. In short, kanang maong kalipay, dili na siya kalipay nga panganduyon nato, kung dili gasa kana sa Dios, bunga sa atong pagsunod kanunay sa iyang kabubuton. Mao na siya ang kalipay. Pero kana ganing kalipay nga atong gipangandoy, sama nang mupasar ta ko board exam, ma-promote unta ko, makatukod unta kog balay sa pagilain, higugmao na unta ko sa akong mga anak, tahuro na unta ko sa akong mga anak, higugmao na unta ko sa akong bana, muundang na unta nisbisyo ang akong bana, muundang na unta sa iyang kabuang kining akong mga igsuon. Kana gani nga maong mga pangandoy ang atong basihan sa atong kalipay, dali kay nang maagaw og tao or maagaw sa yawa. Kay kani manggong yawa, mga igsuon, mao ni tig-snatch sa atong kalipay. Kanang yawa ba? Kaila mo yawa? Eh, lingay mong tupad ing na hibaw ka nga naay yawa di tupad nimo ing na. Kay kanang yawa mo na tig-snatch, iyan ang kwaon ang atong kalipay. O, tanawa o. Lipay ba ka nga healthy ka? Tubag. Nga nalipay ka nga healthy ang imong buhok? Nga anong imo man ang gikuluran? Healthy ra ba na? Nalipay ka nga naa kay kilay? Anong imo man ang gikiskis? Gihilisan na mo na nimo badlis. Ano mga inana ba? Snatch ginasiyawa. Dili na pwede nga kuan. Di na pwede nga kana ganing magpermanente tungod kay ang kani man guni ang yawa, gusto niya nga maratol ta. Gusto niya nga magkaratol-ratol og mahadlok ta, kay inikaratol nato, ikahadlok na nato, matrap na ta niya. Makuha din ta niya sa iyang temptation. Ana bitang nikuyog kog panagat katong seminarista pa mi, mukuyog mi og kanang mga immersion ba sa mga mag-uuma. Ni ako kay mag-uuma man ko, didto ko gi-immerse sa mga mananagat haron makasinati sad mis kinabuhi sa mananagat. Nya nay panahon nga magbutang migbaling nana niya, ingnon ko sa akong tatay-tatay, "Disturbuha dito, Chris, pagdaag ka ng puspos puspos puspusan ang tubig ba aron ang mga isda maratol." Ikaratol sa isda, mahapasok ngadto sa katong pukot, katong giana ba? Ah, matrap dayon. Ikaratol ba? So, di man sad mo ka-imagine. Oy, kanang isda ba imong anaon niya mo ana-ana man na mo dagan-dagan man na sila. Inigratol ana, sige mo pos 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 dito daplin, kabuang na sila dagan, maabot ngadto sa baling, makuhas pukot, adi nakabuhi. Mao na siya. Nya kung relax ta, kung nagsigitag tuman sa sugo sa Ginoo, mahimo gitang relax. Mahimo tang stable emotionally, physically, and spiritually. Ang tao nga stable og hunahuna, kasing-kasing og iyang lawas, maglisod ang yawa og tintal. Muna si Jesus, stable kay siya, gilamparo, gikulata, hilom lang. Si Maria, stable kay emosyon, iyang anak, ipakita yung gilampasog maayo sa pag-torture, ana lang, relax lang. Giling nga imong tupad. Ing na, relax ra kag masunog ron inyong balay. Ing na ko no. Sige ba, ing na, na relax lang. Oy, magsige tag-ampo. Muna, usahay, sayop ang atong pag-ampo sa Ginoo. Kaya ang atong ampo sa Ginoo, stability. Ayaw pag-ampo og stability. Kaya kanang stability sa kinabuhi, produkto ra na sa atong consistency. Sabot mo? Ang stability in life is a product of our consistent commitment to follow the will of God. Kana bang muptuman kita sugo sa Ginoo? Tanawa o, imong kiskisan, imong kilay, magkaratol-ratol ka. Magsige na kag pangitag unsa pagyoy maayong ibadlis, maayong ibadlis. Nya magsige na kag siding sa samin, naangay ba ning pagkabadlisa ang ending diri, pareha ba kag ending diri ari. Kay usahay malapas man diri, ang diri ari nilapas ana. Kay ikaw na may gahimo, wa naman ka motugot nga ang Ginoo mo'y maghimo, maratol na ka. Imong buhok, imong kuluran, aron nindot ka tan-awon, sa sige nimong kolor, magsige na kag karatol sa punuan sa imong buhok kay magsige man nagkausab ang color diha. Gawas man gitong tinuod. O ikaw dili na na tinuod imong gibuhat isip bana, sige kang dugdug anang babae nga di nimo asawa tungod lang kay lami lagi na dulgan, magkaratol-ratol gyud ka. Di na jud stable ang imong kuan kay naghimo-himo man kag imong kaugalingong kalipay. Kuha mo na, be consistent sa imong commitment to do the will of God. Buhaton ko gining sugo sa Ginoo. Sa kaniadtong uyab pa na nimong imong asawa, lami kay nang dulgan, nya karon luod na kay naong, sige gyud, consistent gyud. Mo na nga ang panaad sa kaminyoon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer. Asa kutob? Ma, tulo ra gyud kabuk ang ni-reply, till death do us part. Ang uban mingon, depende, depende. Oh, ingon kang depende, adi na ka stable kay hain gani ng kondisyon nga imong ibutang sa imong kinabuhi, mao nay working place of Satan. Kana bang kondisyon ba? Muna love without condition. Kay naa gani kondisyon ang imong love, mao na na ang moment ni Satan to work. Working place na ni Satan ang kondisyon. Kana mo yung kasi imong bana, bantay ha. Bantay lang ko nako. Ako tininuod ba gining ako nimo? Ako faithful ba ako nimo? Ikaw ay lang yung pagbinuang. Magbinuang gani ka, bantay lang yun ka. Mao na to'y timan-an siya wa. Ah, karon nara di ay imong kondisyon diha. Ah, ako dayon kang birahan diha dapita. Ana dayon mo text nimo ikasunod adlaw, hibaw ba kaday? Unsa na imong bana day buotan? Tan-aw nimo sa sus kana akong bana, bilib jud kay ko ana buotan. Day ayaw intawog salig ana mga klasihas tao day. Ha? Ha? Ngano man? Ngano man? Ah, wala ta na, sugod na. Sa gusto kang padadag picture, ah, wala, to na, sugod. Animal, pisting, ikaw ha, ahas kang dako, ahas kang dako. Ah, imo dayong damagan imong bana inig uli, imo dayong kupugag maayo. Nya moingon ding imong bana, "Naunsa man ka? Ngano man ka?" Sa ha, unsa? Ikaw dayong buanga ka? Oh, unsa man ni? Unsa man ni picture? Ihapak pa nimo siyang naong ang imong ang cellphone. Sunod buhaton sa imong bana, biyaan ka. Buang-buang man kang asawa ka, tinarong ta diri, imo gitang sigihag sulti anang dautan adto man ka motuo anang lain hinuong tao, di man ka motuo nako, may pagtinud-on ko ni. Ah, imbis ta to agbay ra unta to, ah, nagduog na Ginoon sila. Agbay ra man gutugod, nakagbay ba, nagpa-picture kay reunion nila nya, iya man tong ex sa una pag kuan pa, pag kanang college ba nya, ga reunion, iyang giagbayan pag picture na, pero pagbay ra gud to, wa agoy lain na kuan, imo man gikupugan na na, na duog na Ginoon, check in na Ginoon nya. Adto pa to magpahaba nimal ning asawa nako, kiha man tag akyos noon na imbis agbay ra ko nimo eh. Siya nga, nganong agbay ra man sa to imong gibuhat nga pwede ra man gyud pasubraan? Tuan na, sobra na. Tutok ba mo nako mo na ang kalipay tinud-anay naa sa atong stable and consistent obedience to God's will. Mabita lang ako din eh, di man jud kay paspas ang atong halin sa SBF dag, no? Or maghinay-hinay, pero di lang gyud ko ma-discourage. Sige lang gyud ko kay doon na may panahon mugana ra sad mo pamalit kay anang tandugon mo sa Ginoo ba, mudako-dako sa tinghalin ani, no? Napatay mga 39,477 nga SBF dag kaning para sa atong kumbinto og mahurot ni kahalin, mabayra nato atong utang, pero di gani ni mahurot paghalin, antos gyud ang atong giutangan. Unsa man lingay imong tupad ing na imong paantoson ang nagbuhat sa kumbinto, ing na okay ra nimo nga mag-antos sila nga human na man na nilag trabaho nga atong paantoson, portigi nilang antos og paspas ang nagtrabaho para gyud mahuman nya ato pag yung paantoson. Kita nga wa magantos pagtrabaho ana, magbuwad sa init og mo spend og time sa pagsigig monitor, kita na lang sad mao'y muhatag sa atong gamayng pag-antos sa pagpagawas sa atong tampo. Usa ka slot, 12, pwede sad og 16 slot challenge nga tag 8,000. Ah, di ba? Matod pa ni Kristo, mura ginagbabay nga kaanakon, sakit inigdayong panganak, pero inig kakita nimo sa bata nga natawo, ang imong kalipay mupapas niadtong gamayng kasakit mo na inig kasunod tuig bunyag na sad. Awa mo kasabot lagi siya raw, wa mo kaget sana, malimot ka ba nga sakit, hasol day kayo og sakit kayo ning pagmabdos og pagpanganak. Malimot ka mo na magsige na lang sa kagpanganak kada 2 ka tuig. Oh, kay malimot man ka ana. Mao na siya ang kalipay nga gikas Ginoo. So kamo sang murag muantos pagpalit, kitang muantos og slot, palit og slot, sakit ni hatag nato, pero inigbaos na sa grasyas Ginoo nato, makalimot gyud ka sa imong kasakit, makaingon gyud ka, "Wala na akong hahanapin pa." Mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa, giakyos siya, gikulata, gi himuag istorya, relax ra gyud si San Pablo. Ang nagkagubot, ang mga nag-accuse niya, gipangulata na tong uban dito, pero si San Pablo relax ra. Ngano man, nagbuhat ra man ko sugo sa Ginoo. Ako sad, relax ra sad kung baligya ninyo, bahalag di na mo mamalit, magkagubot mo diha, sige kahangol anang inyong mga properties. Ah, ako relax ra ko, muduol mo na ako, "Pader, gubot kay imong pamilya." "Sayon ra kay na day, paliti lang nagslot." Ana. Nya batasana lang pod ang pag-share, sama sa imong pag-share sa imong kwarta dinhi sa simbahan, i-share lang pod na anang imong igsuon nga nangutang nimo nga wa mo bayad. I-share ba? Ayaw na paningil. Ayaw na paningil. Kay sama nga inig palit nimo og slot dinhi, daghan kag mabalik gikas Ginoo, inig di sad nimo maningil anang utang anang imong igagaw ba, higala ba? Tagaan sa kas Ginoo og daghang grasya. Di na mo kinahanglan magkinihaay, maggubot pa gyud mo, magbinungulay, magpost-post sa social media, magdinautay. Dako na kaayo ang kadaot. Maratol mog samot ana, no? Maratol. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ing na di ka maningil nag-utang. Ing na di na ka maningil. Ana. Nya moingon gani siya, "Ah, di na ko maningil oy." Ah, o kana. Mo na pinakanindot. Sige, manindog na ta.